Salmon to linuto ni mo day? Salmon? Alin? Ito? Oo. Sinigang na salmon? Salmon. Ayan. Ito naman ang sudan. Sudan. Katang sudan. Ang sama di ay? Sudan. Sudan at saka ulam. Isa lang. Sarap to. Isda ng salmon gisigang. Tapos ano yan? Gulay. Gulay. Ito ilonod yung ano. Kalabasa, talong, sitaw. Adi balatong. Yan. Ang sarap-sarap yan.